Sa wala pa nahimo ang ordinansa sa syudad nga nagregulit sa pagpamuhi og iro, ang Barangay Kabinti ang una na nga nakahimo og ordinansa sa pagdili sa pagbuhi sa ilang binuhi nga iro. Ang maong ordinansa sa Barangay Kabinti namugna kini tungod sa mga disgrasya nga ang hinungdan ang iro ug usab ang mga napaakan. Sa interview ni Barangay Kapitan Alejandro Purgatorio sa Barangay Kabinti nga kung mag-jogging ka sa maong barangay, safety ka sa mga iro ug walay bisan usang nga mugukod kanimo. Ang maong ordinansa nagtangag kini og penalty nga 500 pesos sa tagya sa iro nga buhian. Ang kining ordinansa gamit yung gay nato kalayo sa Ginoo, pwede ka mag-jogging diri sa Sinso Barangay Kabinti nga wadyo iro mugukod nimo. And then ang atong gihimo ani 500 kada ero pagbuhian. So ikaw taga diri ka sa Sinso Barangay Kabinti, madlok jud ka makabuhi mo ero kay kun duha ka buk makabuhi 1,000 imong bayran. So mana karon nindot kayo kalayo sa Ginoo, successful ang gining ordinansa atong gihimo pagti sa ero. So ako lang akong gi-encourage daghan pud mga ang kauban ng barangay dinhi sa Ozami City no nga nakita nila ning ordinansa nga nainganyo pud sila nga mahimo sila ning ordinansa nga press game mo nato diri sa atong Sinso Barangay Kabinti. Si Barangay Kapitan Alejandro Purgatorio sa Barangay Kabinti, human na implement ang maong ordinansa, ubay-ubay na usab ang mga napinaltihan. Alang sa DXDD Radio Campana ang radyo sa simbahan, WD 45 Dudong Barkamento, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Danag, Sanakbayan.